Si Jesus mao ang atong giila, umao gayud siya ang prinsipe sa kalinaw. Tungod kay diha sa pagtulunan sa simbahan, nagtudlo kini kanato nga si Jesus mao ang prinsipe sa kalinaw. Tungod kay siya ang nagbalik sa naguba nga relasyon nato ngadto sa Dios. Siya ang naghanay sa gubot nga atong kinabuhi. Ug siya ang naghatag kanato og kasiguraduhan nga adunay kinabuhing dayon. Siya ang prinsipe sa kalinaw. Apan mga igsuon, ang atong ibanghilyo karon lahi ang gisulti niini. Si Jesus nag-ingon, naghuna-huna ba kamo nga mianhi ako aron pagdalag pakigdait? Dili pakigdait ang akong dala, kundili pagkabahin-bahin. Kini nga berso sa Ebanghelyo mga igsuon, very controversial. How come the Prince of Peace may istorya niini nga dili pakigdait ang iyang dala kundili pagkabahin-bahin? Tingali kung atong sabton diha sa konteksto ni Jesus didto sa iyang panahon, makaingon gayud kita nga ang iyang mensahe hinungdan gayud sa pagkabahin-bahin. Sa unsang pamaagi. Kung atong tan-awon diha sa iyahang sitwasyon, sa iyahang community, adunay dakong nahitabo nga factions. Tungod kay daghang nangasuko tungod sa iyang mensahe. Una na daan ang mga Romano. Nasuko sila kang Jesus tungod kay ang mga tawo kaniadto nga nagasimba sa Roman gods nga karon nagtuo na kang Kristo, dili na mosimba sa mga Dios sa mga Romano. Ug kana mao ang hinungdan sa paglagot kasuko sa mga Romano kang Jesus. Ikaduha, ang mga Hudiyo nga diin alang kanila ang presensya o ang pagtulunan ni Jesus usa ka pagpasipala sa ngalan sa Dios, blasphemy. Nga diin siya mo claim o siya gipadayag sa mga apostoles nga siya ang anak sa Dios. Tinuod ang iyang mensahe, nag-create og division. Apan mga igsuon niining ebanghelyo, ang mensahe niining ebanghelyo dili tungod kay mag-create og factions to divide people, but rather this is the product o mao kini ang bunga sa pagbarug sa kamatuoran nga gitudlo ni Kristo kanato. Kung atong basahon uto ang ebanghelyo, he address ang maong pulong ngadto sa iyang mga tinun-an. Si Kristo nagpasidaan diha kanila nga kinsa kadtong mosunod kanako, andam siya mamahimo, dili lamang ingon nga disipulo kundili mubarug sa kamatuoran sa iyahang pagtulunan. And because you will stand or we will stand to the teachings of Christ, we have to be ready to be the sign of contradiction.
diha sa atong katilingban. Dili kinahanglan or it is not necessary to contradict everything. Nga kung unsa ang itudlo sa gobyerno, unsa ang itudlo sa pamilya, unsa ang itudlo sa mga tao, ato gyudayong i-contradict. No. Ang kini nga pagtulunan mao ang pagpuyo sa kinabuhi subay sa kinabuhi o pagtulunan ni Kristo diha sa katilingban nga diin kita nahisako. Pagpuyo sa kinabuhi o pagtulunan ni Kristo diin asa nga katilingban kita nahisako. Buot pasabot niini mga igsuon nga dili lang ta magpadala kung unsa ang gitudlo sa kalibutan. Dili lang ta magpadala kung unsa ang iistorya sa katilingban. We have to be critical. We have to be vigilant. We have to bear in mind that we have to be the sign of contradiction, especially kung dili na mao ang gitudlo sa kalibutan. Diha sa kalibutan nga puno sa kalagot, puno sa pagdumot, puno sa huna-huna sa pagbalos. We have to be the sign of contradiction, even to the point of going against to the people who are daring, who are important to us. Mao kini ang gipadayag sa Ebanghelyo nga ang anak makigbatok sa ginikanan ug ang ginikanan makigbatok sa iyang mga anak. Because if we are followers of Christ, we are ready to be the sign of contradiction, even to the point of going against our beloved families, our beloved communities. Tungod kay mao kini ang ingon ni Kristo. Nag-anhi ako sa kalibutan, dili sa pakigdait, kundi sa pagbahin-bahin. Mga igsuon, mao kini ang hagit ni Kristo nga diha sa mga atong pagkinabuhi, diha sa atong naandan nga pagkinabuhi, diha sa kasagaran natong ginabuhat sa atong kinabuhi, diha sa mga kahuyang nga atong nasinati sa atong kinabuhi. Mopatigbabaw ang kinaiya o kinabuhi ni Kristo sa atong kaugalingon. To be a sign of contradiction is to live out the gospel values of Christ. Ang pagpuyo sa mithi ni Kristo, pagpuyo sa mithi sa Ebanghelyo, nga mao ang pagkamahigugmaon, mapasayloon ug mapaubsanon. Ug daghan pa, kini lang ang mas labing importante. Og kini mga igsuon, ang pagpuyo diha sa mithi sa Ebanghelyo, mahitabo lamang kini kung si Kristo ang sentro sa atong kinabuhi. Kay kung si Kristo ang sentro sa atong kinabuhi, mao kini ang giingon ni San Pablo sa unang pagbasa. Nga kung si Kristo ang sentro sa atong kinabuhi, maglig-on kini siya sa atong gugma ug makabaton kita og gahom sa pagsabot sa kataas
sa kahabog ug sa kalawom sa gugma ni Kristo. Ug kung masabtan nato kung unsa di ay kalawom ang gugma ni Kristo diha kanato, ang pagpuyo sa mithi sa Ebanghelyo daw sama kini siya sa kalayo nga nagdilaab, nga dili gayud kapugnan. Maura kini siya og kalayo diha sa atong kaugalingon, nga kung dili nato kini istorya, muinit ang atong dughan, nga adunay pagtukmod, pagtulod kanato nga kinahanglang gayud nato atong buhaton ug puy-an kini, tungod kay sama kini sa kalayo nga nagdilaab sa atong kaugalingon. Ingon pa nga kung ang Dios nahigugma kanato, wala kitay laing mahimo kundi ang mahigugma usab. Kung ang Dios nagpasaylo kanato, wala kitay mahimo kundi magpasaylo usab. Kung ang Dios nagpakamapaubsanon diha kanato, wala usab kitay laing mahimo kundi mapaubsanon usab kita. Ug pinaagi ni ini, mamahimo kita sign of contradiction diha sa kalibutan nga nagtudlo og sukwahi, nagtudlo og dili maong panag-ingnan. Ug usa ni ini nga atong karong angay panaminan, nindot natong pamalandungan mismo ang iyang kinabuhi, nga nagpuyo isip sign of contradiction to what the world is expecting, nga ang kalibutan nagtudlo sa kalagot, nagtudlo sa pagpanimalos, nagtudlo diha sa pagdumot. Apan adunay usa ka tao, usa sa mga nipuyo ni ini nga mamahimong sign of contradiction, mao ang santos nga atong gisaulog karong kapistahan sa santos nga atong gisaulog karon, nga mao si Saint John Paul II. Ug kitang tanan siguro kasagaran kanato, kung dili manggaling kitang tanan, familiar ta kaniya. Kay ako gani mismo, naabtan pa nako ni siya. Nakakita pa jud ko niya, dili sa aktual, kundi sa TV. Nakita nako kung unsa siya nga tao. Kung atong basahon ang iyahang kinabuhi, daghang kay siya contribution diha sa simbahan. Siya ang nagpasiugna sa World Youth Day. Instrumental pud kaayo siya sa paghagba sa komunismo diha sa silangang Europa. Isa pud siya sa mga Santo Papa nga nagngusog diha sa pakigdialogo sa ubang mga relihiyon nga magpuyo diha sa kalinaw. Apan mga igsuon, usa sa highlight sa iyang kinabuhi nga makaingon gayud ako, nga indeed this man lived his life as a sign of contradiction diha sa kalibutan. Ni adtong May 13, 1981, nga diin si Pope John Paul II gi-attempt siya pag-assassinate, gi-attempt siya pagpatay o gipusil siya. Upat ka bala ang nibuto ni adtong panahona ug duha ka bala ang miigo kaniya. Ang usa sa iyang tiyan ug ang isa sa wala niya nga kamot. Ug kadto nga igo sa bala diha sa iyahang lawas, nagdala kadto kaniya sa hapit nga iyang kamatayon.
hapit siya mamatay ni adto. Og ang nagpusil kaniya nadakpan, gipriso. Nag-create kadto siya og daw sa mga kalagot, hatred. Naghuna-huna nga angay pud balusan ang tao nga ni buhat ni ining pagkamaayong tao. Apan pag-abot sa tuig 1983, 2 years lang ang milabay diha gikan sa pagpusil kaniya. Si Pope John Paul II visited the man nga maoy hapit mukuha sa iyang kinabuhi. Ang tao nga nipusil kaniya, iyang gibisitahan. Not just for the sake of visiting. Apan ang iyang pagbisita, adunay usa ka panagtagbo, usa ka pagpuyo isip, a sign of contradiction diha sa kalibutan. He remained to be faithful to the gospel values. Instead of condemnation, John Paul II offered forgiveness. Instead of anger, Pope John Paul II offered love. Instead of revenge, Pope John Paul II offered compassion. A man who lived out as a disciple of God, as a servant of God, to be a sign of contradiction to the world. Mga igsuon, mauusab kini ang hagit kanato diha sa atong kinabuhi, diha sa atong pamilya, diha sa kung asa kita nagtrabaho, diha kung asa kita nanginabuhi. Dili lang kita magpadala sa mga unsay istorya sa uwan. Nga magpadala na lang ta tungod kay maoy nasabutan sa kadaghanan. Hilabi na kung nahibalo kita nga dili kini subay sa mithi sa ebanghelyo. Mga igsuon, niining panahon karon sa kalisod, niining panahon sa adunay pagkabahin-bahin, sa panahon nga adunay pagdumot, adunay pagpanimalos. Let us be a sign of contradiction. Let us live out the teachings and the very life of Christ, just like John Paul II, nga mamahimo kitang sign of contradiction for the greater glory of God. Amen.